una sa tanan ang maayong gabi mga igsuon, no? O pasensya kay mga higala, medyo nagbuhat ta og bag-ong nasad nga live. Kay paganin na mga higala, sige di tagyaw-yaw pero wala day mo tingog. Dili di madungog ang atong tingog mga higala. Unya mga igsuon, pasensya kay mga higala, ato tong gi-remove ang akong unang live kay di magyud mo kadungog sa akong tingog mga higala, no? Salamat Brad Risty sa pagpahibalo nimo Brad Risty nga wa day tingog ang samtang ga-live ko, gayaw-yaw ko, wala day tingog, di mo kadungog sa akong tingog mga higala. Karon mga igsuon, no, nagbuhat ko og bag-o na sad nga live aron kini siguro nagyugong nga madungog na jud ninyo akong tingog. Okay mga higala, unya ato usaning ablihan sa pagampo mga igsuon kining atong programa karon. Ato ning ablihan sa mubo nga pagampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingarian. Matuman ning pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit, ang kalawnan namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa mong mga sala, maingon nagapasaylo kami sa kasala kanamo. Hinuno alwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Mga santos, mga santa, no? Mga rebulto mo isundon. Matud pa kuno nila mga higala nga sayop kuno na nga mosunod tas mga santos o mga santa sa langit, no? Unya ang ato kunong sundon mga higala, ang ato ra gyung Ginoong Jesucristo mga higala, maura daw na ang atong sundon mga igsuon, no? Maura na ang atong sundon kay matud pa nila mga higala, follow Jesus, not Mary, not all the sins. Matud pa kuno nila nga ang ato kunong sundon mga higala, si Kristo ra kuno, ug dili ang mga santos, mga santa, mga rebulto, mga imahin, dili kuno na moy angay sundon. Kay sayop daw na. Kay ang gitudlo sa Biblia, nag-ingon man ang Biblia sa Juan kapitulo 14, bersikulo 6 mga higala, no? Sa Juan kapitulo 14, bersikulo 6, nag-ingon man din mga higala, mao man ilang gamiton mga igsuon. Kining Juan kapitulo 14, bersikulo 6, nag-ingon din si Hesus nagaingon ngadto kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay tawo nga nakaadto sa Amahan apan pinaagi kanako. Mao ni ang gamiton mga higala sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Nga niingon man si Kristo Brad, nga si Kristo raman ang dalan, paingon ngadto sa Amahan. Walay makaadto sa Amahan kung dili moagi ni Kristo. Nya moingon din nga itong mga kaigsuunan nga mga born again, mga protestante, si Kristo ra daw ang atong sundon. Ug dili kuno nang mga santos, mga santa, mga rebulto, mga imahin, dili daw na mo atong sundon mga higala. Ang atong mabasa, si Kristo mao ang atong dalan paingon sa Amahan. Siya daw ang dapat sundon mga higala. Unya do na paylain nilang gamiton mga higala kining naa sa Mateo kapitulo 11. Versikulo 25 ngadtos 28. Nga nag-ingon si Kristo nga umari kamo kanako. Umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Mao na mga higala, mga suki ko nga tigtan-aw niining akong programa karon. Nga niingon si Kristo nga umari mo nako, duol mo nako. Kadtong gikapuyan, duol mo nako. Kay makapahulay mo. Sa ato pa, ang ato daw duulon, matod pas mga born again. Tanawa brad, naa mas Mateo 11, 25, 28 nga, duol ta ni Kristo. Nganong mga Katoliko, dito man ni duol ni Maria. Dito man mi duol sa mga rebulto. Dito man ni duol sa mga santos, mga santa, nga dili man na makatabang. Matod pa kuno nila, ang ato ra daw sundon, si Kristo ra daw mga higala. Mauna ang giwali sa atong mo na giwali sa mga laing reliyon. Unya, kung ikaw Katoliko ka nga wa magtuon sa doktrina sa atong simbahan, kung Katoliko ka nga wa magtuon sa Biblia, kuyaw gyud mga higala, kuyaw gyud nga mailad kanila.
kuyaw gyud mga igsuon nga mo paling ka, mobalhin ka sa ilang reliyon. Kay kana sila mga igsuon, mugamit ra bagyud na sila mga kapitulo. Mugamit ra bagyud na sila mga bersikulos Biblia. Aron kunuhay ang ilang giwali tinuod. Kay nigamit na go sila teksto. Muna ang mga Katolikong mga inosente nga wala magtuon sa doktrina sa simbahan o wa magtuon sa Biblia. Dali kayong mailad. Makaingong jud la da sakto sa naman sa Biblia si Kristo ra ang atong sundon kay siya ra ang dalan. Unya niingon pa jud si Kristo, umari kamo kanako kamong tanang gikapuyan. Unya nganong didto man ta ni duol sa mga imahin? Didto man ta ni duol sa mga rebulto? Didto man ta ni duol ni Maria? Didto man ta ni duol sa mga santos? Nga si Kristo ra man ang atong dalan, siya ra man ang atong duulan kay niingon si Kristo, ako ang dalan. Umari kamo kanako kamong tanan. Be, unsa may atong tubag nato niya na. Muna nga importante nga maminaw gyud mo sa atong programa. Kining atong Facebook live kay gamit kay ni mga igsuon. No makatabang kaayo ni mga higala niadtong mga Katoliko nga mga inosente. Gamit kayo ni mga igsuon kay ngano man kay mao kini ang pamaagi nga kita mga higala magtuon kita sa mga pagtulunan, mga doktrina sa atong simbahan ug sa Biblia mga higala. No, importante maminaw tag mga Bible study no sa atong simbahan nga Katoliko. Ayaw mo paminaw og mga Bible studies mga dili Katoliko. Ang atong paminawon kining Catholic Bible study. Ayaw mo paminaw sa mga Bible study nga dili Catholic, dili Katoliko. Kay masaad mo, tudluan mo sayop, tudluan mo lubag. Muna anhi gyud mo paminaw sa Catholic Bible study kanang Katoliko gyud nga Bible study. Sama nining atong live karon. Kining atong Facebook live, ga Bible study man ta karon mga higala. No, naghisgot man tag tema karon mga higala. Unya, unsa may atong tema karon? Ang atong tema karon mahitungod sa giwali sa mga kaigsuonan natong mga Protestante. Mahitungod sa giwali sa mga dili Katoliko nga matud pa kuno nila ang ato ra daong sundon si Kristo ug dili kuno nang mga santos o mga santa, mga rebulto, dili kuno na mao. Nya moingon din ning mga laing reliyon naa day mabasa sa Biblia nga si Maria dapat atong sundon, no? Naba na sa Biblia nga niingon si Maria nga sunda ko ninyo. Wala na sa Biblia ang atong sundon si Kristo ra. Muna niingon pa man gani si Maria sa Juan kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto 10 nga niingon pa man gani si Maria nga kung unsay isugo sa akong anak sunda ninyo siya. Mismo si Maria gani miingon man gani kung unsay isugo ninyo, kung unsay isugo sa akong anak sunda ninyo siya. Ang gitudlo gyud ni Maria nga ang sundon ang iyang anak. Wala gyud miingon si Maria nga sunda ko ninyo. Nya mao na ang gamiton sa mga kaigsuon natong dili Katoliko. Nya nganong mga Katoliko ni sunod man ni Maria. Nganong ni sunod man tas mga santos. Nga ang atong sundon si Kristo raman. Unsa may atong tubag ni ana mga higala. Ato din ang tubagon, no? Kay maabta niya ta mahurot hinuning atong wifi. Dili na nato matubag ang ilang mga pagsupak. Mo resulta nga pulos na ta mga dili Katoliko ani samot ang naminaw mga matakda ni sa mga Protestante. Muna ato din ning tubagon. Ang atong tubag ni ana mga higala kanang pag-ingon nila mga igsuon nga follow Jesus. Sakto na siya. Pamatay sopak niya na, no? Kanang pag-ingon nga follow Jesus. Sakto na siya. Dili man na sayo nga moingon ta nga sundo nato sa Kristo. Dapat gyud sundo nato ang atong Ginoong Kristo kay Ginoo gud siya. Siya gud atong manluluwas. No? Ato gyud siyang sundon. Kay mabasa man gyud sa Biblia, dili man sana madinay. Kay naman na sa ikaduhang unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 ngadtos 22. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 ngadtos 22. Unsa may atong mabasa din ni mga higala? Atong patilinghugan mga igsoon. Kung unsay mabasa sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21-22. Gitawag kamo sa Dios aron magantos kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo. Naghatag kaninyog panig-ingnan aron inyong sundon
wala siya makasala o mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mubalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya maghulga. Gisalig Ginoo niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Unsa may atong makatuunan ni mga higala kining sitasa. Kining sitas mga higala nga atong gibasa karon nga matud pa dinhi, gitawag kamo sa Dios aron magantos kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. Sa ato pa wala din na say sayop. Dili na siya sayop mga higala kung moingon ta nga follow Jesus. Dili na sa sayop. Busa kanang giwali sa atong mga kaigsuonan nga mga protestante nga moingon sila nga follow Jesus, sunda si Kristo, sakto na siya. Gitudlo man pud na sa Katoliko, no? Nga dapat jud sundo na to si Kristo kay si Kristo mao man na atong kapanig-ingnan. Tungod sa iyang mga maayong buhat nga gibuhat niya. Labi na dito sa kamatayon niya sa cross. Wa jud siya mubaos sa nagpasipala kaniya. Gibugal-bugalan siya, giludan siya, wa jud siya mubalos mga higala. Bisag istorya na lang nga sakit nga istorya, wa jud siya kapasakit mga higala. Sa ato pa kadtong mga maayong buhat ni Kristo, mautoy atong kapanag-ingnan. No nga kung kita lutoson, bugal-bugalan, dili usab kita mobalos. Kay si Kristo mao man ang atong sundon, siya man ang atong kapanag-ingnan. Unsa may atong sundon diha ni Kristo? Pinaagi sa iyang pagpaubos nga tungod sa kamatayon sa cross. Dito sa kamatayon sa cross, gipasipalahan siya, gibugal-bugalan siya, giludan siya. Wa gyud siya mobalos mga higala. Wa gyud siya mobawo sa iyang mga kontra. Mao na si Kristo mga higala, mao na atong sundon ni Kristo ang iyang pagpaubos. No? Si Kristo mao ang atong kapanag-ingnan. Wa man na nato supaka. Kanang pag-ingon nila nga follow Jesus, wa na sayop. Kay sakto man sana nga moingon sila nga si Kristo ang atong sundon, di man na siya sayop. Pero kung moingon sila nga si Kristo ra, kung butangan na to Jesus only o Jesus alone, kung butangan na ganin nag-only o alone, si Jesus lamang ang atong sundon, o anha ta magbangi. Kay kung moingon ka nga si Kristo ray sundon, dili ng mga santos, dili ng mga santa, sayop na pud na. Sayop na pud na. Kung moingon ta nga si Kristo ra, kung butangan gani nagra, diha ta maglalis. Musupak na miniana. Pero kung moingon mo nga si Jesus atong sundon, follow Jesus, wa na say sayop. Pero kung moingon na pud ning mga protestante nga si Kristo ra ang sundon, dili ang mga santos, mga santa sa Katoliko, mga ribolto, dili na angay mga sundon, sayop na pud na. Kung moingon ta si Jesus ra ang atong sundon, kay kanang mga santos, mga higala, mga tao nga mga balaan, mga alagad sa Ginoo, kay mga maayong tao man pud na sila, pwede pud na nato silang sundon. Mahimo usab na nato sila nga mga panig-ingnan. Sa unsa, pinaagi sa ilang mga maayong buhat. No? Tungod sa ilang pagsunod ni Kristo, nahimo silang santos, nahimo silang mga balaan. Busa kay tungod sa ilang pagsunod ni Kristo, nagpaubos sila, nagbuhat silang mga maayo, mauna ato usab silang sundon mga higala tungod sa ilang mga gipangbuhat nga mga maayo. Muna ang kanang mga santos, pwede usab din nato sila sundon. Nya moingon ng laing reliyon, oh, nganon ni sunod mamong ni Maria, nganon ni sunod mamong mga santos nga si Kristo may sundon, wa lagi na nato supaka nga si Kristo ray sundon, sakto lagi na. Pero kanang imong giingon nga kumbutangan na nimo gra si Kristo ray sundon, aw kana sayop na pud na. Kay naaman tay mabasa sa Biblia, no, mapruibahan man pud na nato sa Biblia nga kanang mga balaang tao, mga alagad sa Ginoo, dapat pud na nato silang sundon. Kay tungod nila, tungod sa ilang pag-alagad sa Ginoo, tungod sa ilang mga maayong buhat, nagasunod sila ni Kristo, nagbuhat silang mga maayo, kanang ilang mga maayong buhat, pwede sana nato
sundon mga higala. Nisunod ta ni Kristo, pwede po na nato sundon ang mga balaang tao. Kay mga buutan man na sila, mga matarong man na sila, muna ato pod silang sundon. Kay sa atong pagsunod nila mga higala, makastultul ta ni Kristo. Kay kana sila mga higala, nagsunod man na sila sa Ginoo. Wa man na sila magsunod sa Yawa, kay kung nagsunod pa na sila sa Yawa, adi ta na sundon sila. Kung mga dautan na silang tao, adi ta mo sunod anak nila. Kung mga bugoy pa na silang mga tao, di ta mo sunod anak nila. Pero mga santos man sila, mga balaan nga tao man sila, dapat sundon gihapon na nato sila mga higala. Dili lang si Kristo may atong sundon, ato usab sundon ng mga balaang tao. Kay tungod kay mga nagbuhat man na silang mga maayo, nagpaubos, nagsimba man sila sa Ginoo mo na nahimo silang santos. Pero kining mga laing reliyon, ingon sila si Kristo ra kuno sundon, sayo pud na. Sayo pud na migo. No? Sayo pud na kol kay kung ingon ta nga si Kristo ra sundon, sayo pud na. Si Kristo ra sundon sayop na. Pero kung ingon sila nga sundas Kristo sakto na. Ay labot ang igra. Kay kung butangan ninyo gra si Kristo ra naman tay mabasa sa Biblia nga dapat sundon po na nato ang mga alagad sa Ginoo. Di ba? Mo na mga higala, inanalagod ka simple. Ngano kamong mga Katolikong nagsunod man mo ni Maria? Natural kay kanang mga balaang tao, kanang mga alagad sa Ginoo, dapat gyud na nato sundon. Nya si Maria di alagad sa Ginoo. Alagad di siya sa Yawa, alagad siya sa Ginoo. Kay si Maria mga higala nagmatinumanon siya mga higala sa Dios. Nagtuman siya sa sugo sa Dios. Busa maayo si Maria, alagad si Maria sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios gitipigan ni Maria sa iyang kasing-kasing. Mabasa na sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 51-55. Muna nga si Maria mga higala alagad siya sa Ginoo. No? Busa kanang mga alagad sa Ginoo, ato usab na silang sundon mga higala. Nya, kung moingon ning mga laing reliyon nga si Kristo ray sundon, wanay lain. Kung doon ako'y mabasa sa Biblia nga doon ay mga alagad sa Ginoo nga pwede po na itong sundon. Sa may kondisyon. Kanang moingon ang mga laing reliyon, si Kristo ray sundon, wanay lain. Kung doon ako'y mabasa nga doon na pa'y laing sundon, gawas ni Kristo. Unsa may kondisyon na to mga higala. Kung doon ako'y mabasa nga doon na pa'y laing sundon, doon na pa'y laing kapanag-ingnan, gawas ni Kristo. Kaya kining mga laing reliyon, kusog makini mo ingon sila nga, si Kristo ray sundon, si Kristo ray kapanag-ingnan, dili si Maria, dili mga santos, si Kristo ra. Pag hinahinay kuno mo, tinuod ba ng imong giingon nga si Kristo ra ang atong sundon? Wana gyud lain kung doon ako'y mabasa. Kanang mga alagad sa Ginoo pwede po na sundon. Pwede po na nimong himuong kapanag-ingnan. Kung doon ako'y mabasa. Muna nga kaming mga Katoliko, dili lang si Kristo among gisunod. Kanang mga santos, kay kaning mga laing reliyon god, pirtira magong mubuo ang ilang utok, pirtira yung mubuo ning ilang pangutok. Ang ilang panghuna-huna pirtira yung mubuo. Kay kung maghisgot kuno tag santos, nagtumbok kuno na og rebolto. Nagtumbok kuno na og kahoy, bato. Dili man na mao. Dili na mao. Kay kung magtuon ta sa Biblia mga higala, kung ingon gani kag santos, kinatsila man na siya nga pulong. Sa Binisaya ana balaan. Sa in English ana saints. No? Saints. Balaan o santos. Kanang santos mga higala, kung maghisgot ganitag santos, ayaw yun na isusi yung ununa nga kana ribulto o kahoy. Lahi ng santos, lahi ng balaan, lahi po ng ribulto sa mga balaan. Timan ato naman ang gidiscuss. Kapila naman na nato gidiscuss sa atong live. Kung ingon gani kag santos o balaan, referido na sa usa ka persona, referido na sa usa ka tawo nga alagad sa Ginoo, nagtuman sa sugos Ginoo, tuan sa langit, mao nay mga santos, mao nay mga balaan, dili ng mga rebulto. Dili ng mga rebulto mga higala. Atong puribahan atong basahon sa Biblia, Pinadayag kapitulo 5 bersikulo 8. Mao ni ang mga santos. Lahi man ning mga laing reliyon kung maghisgot nag santos,
Ribulto man ding masuod silang utok. Larawan man dayon di na mao eh. Atong basahon na kining naas pinadayag 5:8. Ato lang ari lang tas pinadayag pinadayag 8 mga higala. Pinadayag kapitulo 8 bersikulo 5 mga higala. No, nag-ingon din eh. Pinadayag kapitulo 5 bersikulo Pinadayag kapitulo 8 bersikulo 4. Balikon ko pinadayag kapitulo 8 bersikulo 4 ngadto 5. Ingon ini atong mabasa mga higala. Og ang lain nga anghel miabot og bitindog diha sa halaran nga nagabaton og usa ka bulawan nga insinsaryo. Ug dihay gihatag ngadto kaniya ang daghang nga insinso. Aron siya gayud muhalad niini uban sa mga pag-ampo sa tanang mga santos. Iman kana mga pag-ampo sa tanang mga balaan. Sa ato pa di mga higala kanading mga balaan o mga santos sa kinat sila. Mga santos sa kinat sila. Pasabot din na nagreferido din na siya og tao. Referido na sa usa ka tawo nga alagad sa Ginoo kanang may katakos mulihok musulti. Kay mo may gingon din mga pag-ampo sa tanang mga santos, mga pag-ampo sa tanang balaan. Sa to pa kung ingon gani kag balaan meaning ana mga higala referido na sa usa ka tawo nga alagad sa Ginoo nga tuwa na sa langit. Kay giingon man din niyo pag-ampo sa to pa dili na kahoy, di na ribulto kay ang ribulto di man nakaampo. Dili man nakasulti ang ribulto. Sa to pa kung maghisgo di kag balaan o santos, referido din na siya sa usa ka taong balaan, alagad sa Ginoo nga tuwa na sa langit. Kay nagampo man gingon di pag-ampo sa tanang mga balaan. Sa to pa nagtumbok na og buhing tao, kay nagampo man ni sila. Kay kung moingon tag balaan o santos, moingon tag ribulto dayon, adi sa na mao, sayop na. Ribulto lang na nila. Lahi ng ribulto, lahi po na ang giribultuhan. Ang giribultuhan mo og yutoy santos. Ang ribulto, ribulto lang na. No, mao na karon. Kining atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko moingon sila. Si Kristo ray sundon, dili ang mga santos. Sakto ba na? Sayop na. Kay doon na gyud ko'y mabasa sa Biblia, litra por litra gyud. Challenge na ko sa mga laing reliyon. Mabasa gyud nako litra por litra. Mabasa gyud nako sa Biblia nga ang mga alagad sa Ginoo pwede po din na nato silang sundon. Like for example, kining mga santos, mga alagad man na sila sa Ginoo. Silang Pedro kalungsod, mga alagad man na sila sa Ginoo, di man na alagad si Yawa. Tungod nila mga higala, tungod sa ilang pagsunod ni Kristo, namatay sila nga martir. Tungod sa ilang pagsangyaw sa mayong balita, tungod sa ilang pagsaksi sa kamatuuran, tungod sa pagsaksi sa kamatuuran nga ilang gisangyaw, balag patyon sila. Willing o gusto sila mamatay tungod sa pagsunod nila sa atong Ginoo nga si Jesucristo. Nya kanang mga maayong buhat nila pwede ta na sundon mga higala. Mura ra gud ginikanan mga igsoon. Ang ginikanan moingon siyang anak, dong kanay mong mga amigo ba, mga bisyoso man na, mga bugoy man na ay nasunda oy. Ayun na sunda mga bugoy man na. Oh, kana noon, kanang mga taong bugoy dili na angay sundon. Kanang mga daotang tao di na angay sundon kay mga bugoy man na. Pero kanang mga maayong tao, amo nay atong salamin kapanag-ingnan po na sila nato, ato silang sundon. No? Nya naa ba nas Biblia nga kanang mga alagad sa Ginoo pwede po natong sundon do na. Be, atong basahon ha. Miingon din nila ang reliyon. Si Kristo ra may sundon brad. Dili man ang mga santos. Ato ko nang basahon sa Biblia kung si Kristo ra ba, no? Ato ning gubon ang kining ilang giwali nga si Kristo ra ang sundon. Gubon ta nang si Kristo ra. Mapuribahan, mabasag yun ako sa Biblia nga dili lang si Kristo sundon. Pwede po din nato sundon ang mga alagad sa Ginoo. Kanang mga alagad sa Ginoo, pasabot niya na kanang mga balaang tao. Kay kanang mga balaang tao, mga alagad man na sila sa Ginoo, no? Sama nilang Pedro kalungsod, kaming mga Katoliko daghan kaming mga santos, daghan kaming mga balaan.
No, tungod daghan kayong nagpakamatay tungod sa pagtuo nila ni Kristo. Tungod sa ilang pagsangyaw sa maayong balita, nagpakamatay sila. Niya dili din na maayong buhat. Dautan din na para ninyo nga mamatay ta tungod sa pagsangyaw sa Ginoo. No? Mo na mga higala kanang mga balaang tao pwede usab din na nato silang sundon. Atong basahon na. Sa unang Korinto 11:1. Si Pablo si Pablo alagad ra ba nas Ginoo si Pablo? Nya, asa mabasa? Mabasa sa sulat ni Pablo sa unang Korinto 11:1. Unsa gingon ni Pablo? Busa, sundan ninyo ako sama nga gisunod ko si Kristo. Klaro di kay mga higala. Sa ato pa, dugmok na, pulpog na ang argumentos mga dili Katoliko. Kay matud pa nila nga si Kristo ra kuno ang atong sundon. Dili kuno ng mga santos, dili kuno ng mga balaan diha sa Katoliko. Sayop kuno nang musunod tag mga santos, mga santas, uban pa diha dili kuno na mao. Ang ato dawong sundon si Kristo ra. Sakto ba na? Sayop gyud na kung moingon ta si Kristo ra ang sundon. Kay duna gyud mabasa sa Biblia nga ang mga alagad sa Ginoo pwede usab din nimo silang sundon. Tungod kay nangalagad sila sa Ginoo. Unsay giingon dinhi? Busa, sundan ninyo ako sama nga gisunod ko si Kristo. Kinsa ni ingon ini? Si Pablo. Ya, si Pablo, si Kristo din as Pablo. Si Kristo din as Pablo, dili. Busa, si Pablo mga higala nga usa ka alagad sa Ginoo kay tungod kay nagsunod siya ni Kristo. Ato usab di ay siyang kapanag-ingnan. Pwede usab di siya nato sundon. Kanang iyang gipang buhat mga higala nga siya nagsunod ni Kristo, pwede usab di siya natong sundon. Ingon ana usab ang mga balaan mga higala. Kaming mga Katoliko, daghan kaming mga balaan, mga alagad sa Ginoo. Silang Pedro Calungsod, mga alagad man na sila sa Ginoo. Silang Mama Mary, si Santa Maria, alagad man na sa Ginoo. Si Lorenzo Luis, San Roque, San Isidro Labrador, Saint Francis of Assisi, Saint Antonio de Padua. Kana sila mga higala, mga alagad man na sila sa Ginoo. Nagsangyaw man na sila sa maayong balita. Nangamatay na lang na sila kay mga tao man na sa mga karaan, mga higala. Pwede usab din na nato silang sundon, no? Muna nga kaming mga Katoliko nagsunod mis mga santos. Dili lang si Kristo. Kay matud pa di ay mga higala, duna di tay examples Biblia niya na. Kay niingon si Pablo, mabasa gyud diri mga higala, litra po litra, niingon si Pablo, busa, sundan ninyo ako sama nga gisunod ko si Kristo. Sa ato pa, kanading mga tao nga nagsunod ni Kristo, pwede din na nimo silang sundon. Pero kanang mga tao nga wa magsunod ni Kristo, ay nasunda kay mga bugoy na. Mga daotang tao na. Kay si Pablo mga higala, nag-ingon day si Pablo diri mga higala, si Pablo mamali usa sa example na to. Busa, sundan ninyo ako. Kay nga naman, sama nga gisunod ko si Kristo. Mo din mga higala nga pwede nganong sundo na to si Pablo? Ngano si Pablo pwede natong sundon? Kay tungod day mga higala, kay nagsunod usab di ay siya ni Kristo. Busa, kanading mga tao nga nagsunod ni Kristo, kanang tao nga nagsunod ni Kristo, ato usab din na silang sundon. Muna, wala masayop ang Katoliko nga kami nisunod mis mga santos. Kaming mga Katoliko, musunod mi ni Maria, musunod mi ngadto ni Pedro Calungsod. Kay kana sila mga higala, dili madinay nga kana sila nagsunod usab sila ni Kristo. Mao bitaw nahimo silang mga santos, nahimo silang mga balaan tungod sa ilang pagsunod ni Kristo mga higala. Nga tungod sa ilang pagsangyaw sa kamatuoran, tungod sa ilang pagwali sa maayong balita, naabot sila glanlaing lugar, hantod gilutos sila mga higala, gipang punggutan sila sa gipang laog sila sa leyon. Inana ang nadangatan sa mga alagad ni Kristo mga higala. Inana ang dangatan sa mga santos mga higala. Unya dili na nato sila sundon. Kay tungod kay si Kristo ra kunoy sundon nato, pinubri man na taon ng pangatarungan na oy. Kanang moingon ta nga si Kristo ra ang atong sundon. Si Kristo ra ang atong kapanag-ingnan. Si Kristo ra ang atong sundon. Pinubri man taon na mga higala. Dili lang si Kristo mo ay atong sundon. Pwede usab di ay sundo na to ang mga alagad. Pwede usab di sundo na to ang mga alagad ni Kristo mga higala.
Klaro kay mga higala oh. Matud pa ni Apostol Pablo, balikon ko sa unang Korinto 11:1. Busa, sundan ninyo ako sama nga gisunod ko si Kristo. Klaro ana, mabasa o litra po litra yun. Unang Korinto 11:1. Unya, nganong mo reklamo mamong mga laing reliyon, nganong mo sunod mi ni Maria, nganong mo sunod mig mga santos, nganong mo sunod mig mga unsa pa dihang mga santos santa diha sa Katoliko, nganong mo reklamo mamo ana? Nga gatuo mo si Kristo ray sundon? Dili oy, pwede usab day sundon ang mga alagad sa Ginoo. Kay si Pablo mismo mga higala miingon gyud Pablo, sundan ninyo ako. Nya kamong mga laing reliyon, mabasa man sa Biblia ni sunod mong Pablo. Wala, kay para ninyo si Kristo ray sundon, pobrihan ninyo oy. Pobre ra kay mong nahibawan, si Kristo ra inyong gisunod. Wa mo mosunod sa mga alagad sa Ginoo. Sa to pa din, nasayop si Pablo ani. Nga niingon man si Pablo, sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Busa, kanading mga nagsunod ni Kristo, kanang mga tao nga nagsunod ni Kristo, pwede usab din nato silang sundon. Busa, wala masayop ang Santa Iglesia Katolika sa pagsunod sa mga santos, mga santa sa langit. Kaming mga Katoliko, duna may mga example baron. Kaming mga Katoliko, duna may mga paborito nga mga santos. Sama na ako. Duna mo ko'y paborito nga santos. Kinsa man. Si Senyor San Roque. Paborito magkainan ako nga santos. Si Senyor San Roque. Pwede ko na mga higala nga kanang binuhat, kanang kinabuhi ni Senyor San Roque, kanang binuhatan ni Senyor San Roque, pwede ko na sundon. No, kay buutan man na si Senyor San Roque, mabutang na santos kay buutan. Busa, wala ka na idili sa Biblia nga kung musunod tag mga balaan nga tao. Dili si Kristo ray sundon. Gani ang Biblia nagtudlo pa man gani mga higala. No? Mismo ang Biblia nagtudlo gani nga mangita kitag mga abyan, mangita tag mga amigo nga tagalangit. Naa man gani nas Biblia. Busa mangita day tag mga abyan. Mangita day tag mga higala nga naa sa langit. Para mooy mulaban ka nato mga higala sa panahon sa adlaw sa paghukom. Mao nang mga santos. Mao nga mga santos karon mga higala kay doon na may mga santos langit mga igsuon. Mao nga kanang mga santos sa Katoliko nangamatay tungod namatay sa martir, gipanglutos. Tuan na sila sa langit. Mao nga ang Biblia nagtudlo ka nato nga mga mangita kitag mga amigo nga tagalangit aron mao kanay mulaban ka nato. Busa, kanang mga amigo na to, kanang mga paborito na tong mga santos, moonay mutabang usab ka na to, mga higala. Wanay problema kung imong sundo ng ilang kinabuhi. Wanay problema. Samara na sa pag-ingon ni Pablo nga sundan ninyo ako. Ingon nga nagsunod ko ni Kristo. Atong basahon na, Lucas 16:9. Wala ka na idili taon sa Biblia, mga higala. Lucas 16:9. Ingon ini atong mabasa, mga higala. Gingon din Lucas 16:9. Busa si Jesus mipadayon sa pagingon. Busa, sultihan ko kamo. Pagbaton kamog mga higala, pinaagis mga bahandi, nining kalibutana. Aron inig kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puluyanan. Sa to pati mga higala, nga mismo si Ginoong Hesukristo, maugyo'y nagsulti niini. O si Jesus mipadayon sa pagingon. Busa, sultihan ko kamo, pagbaton kamog mga higala. Sa to ba mga amigo? Pagbaton kamog mga higala, pinaagis mga bahandi niining kalbutana. Aron inig kahurot na niini, dawaton kamo dito sa walay katapusang puluyanan. Unsa maning walay katapusang puluyanan? Langit. Kining walay katapusang puluyanan, mao maning langit. Dili man ni yuta, kay kining yuta matapos raman ni. No, mga matay raman ta mga igsuon. Mulabay raman ta nining kalibutan, mamiya magjuta diri sa kalibutan mga higala. Pero dunay gisgutan diri nga walay katapusang puluyanan. Unsa maning walay katapusang puluyanan? Mao kanang langit mga higala. Nga diin mga igsuon, mao nay tinuod natong puluyanan. Mao nay tinuod natong puyanan mga higala pohon. No? Nya unsa gingon ni Kristo? Busa, sultihan ko kamo, pagbaton kamog mga amigo. Pagbaton kamog mga amigo o mga higala. Klaro kay na mga higala. Sa to pa, unsa maning mga amigo mga higala? Mga daotang tao din na. Mga buutan nga mga amigo. Mauna mga igsuon.
wa na idili. Kanang pag-ingon ni Kristo nga pagbaton kamog mga higala nga mutabang nato aron dawaton ta dito sa langit, no, wala na siya idili. Mo nang mga santos, mo na nga kaming mga Katoliko daghan kay mig mga santos, 200 kapin, sobra pa sa 200, pero ting daghanang mga santos Katoliko nga matay, kamatayon nga martir. Kaming mga Katoliko daghan kay mig mga santos. Mo na nga kami pong mga Katoliko naami mga kanapitong espesyal o mga paborito namong mga santos. Naay mga santos paborito namo nga sama ni Senyor San Roque. Wala na'y problema. Wala na'y problema nga kanang mga santos pwede po na nato silang sundon. Dili lang kay si Kristo'y sundon. Kini mga laing reliyon moingon man sila nga si Kristo ra kuno'y sundon. Sayop man na. Kay mismo ang Biblia nagtudlo nga niingon jud mismo si Pablo, sundan ninyo ako sama sa pagsunod nako ni Kristo. Basahon ako balik mga higala. Kay tamis kining pulong ni Pablo. Tingaligwa kabasa ang atong mga kaigsuonan nga mga laing reliyon ani. No, kay ang ilang manggong nahibaw-an mga higala, si Kristo ra mao'y atong sundon. Follow Jesus. Sige lang sila ingon, follow Jesus, not Mary, not all the sins. Ha? Bakak man na. Di man na tinuod. Dili sundon natong mga alagad sa Ginoo. Bakak man na. Tanawas Pablo, paminawas Pablo mga higala. Paminawan las Pablo, paminawan las Pablo. Ay lang tanawa kay di man ninyo matanaos Pablo. Okay? Unsay mabasa nato dinhi? Unang Korinto 11:1. Mabasa jud dinhi litra por litra. Ingon si Pablo busa sundan ninyo ako sama nga gisunod ko sa Kristo. Sa ato pa di mga higala wala jud na siya ibawal. Dili jud na siya sayo kung duna tay sundon nga mga alagad sa Ginoo. Kanang mga tao nga nagsunod ni Kristo, kanang mga tao nga nagsunod ni Kristo, pwede usab di ay na nimos silang sundon. Sa ato pa, kanang mga laing reliyon nga moingon sila nga si Kristo ra kuno'y sundon, dili ang mga santos, sayop na. Kay mismo si Pablo nag-ingon, sundan ninyo ako, sama nga gisunod ko si Kristo. Busa mga higala, dili sayop nga kaming mga Katoliko, nga daghang mga alagad ni Kristo, mga santos nga naa sa mong simbahan, nagsunod man na sila ni Kristo. Dili sayop kung kami mosunod usab ana nila. Dili sayop kung kami mga Katoliko mosunod mig mga santos. Dili na siya sayop. Tingali moingon ni mga laing reliyon, nya karon inyo makang sundon ninyo mga santos, nya mga santos gipangpunggutan mo na sa mapapunggot pug kag ha? Magpapunggot po kago na may mga inana mga laing reliyon, na may mga taong mga pilosopo kayo. Kanang mga santos ninyo, gipanglawag mo na sa leyon, magpalawag po ka sa leyon. Adili man na mo'y punto diha. Ang punto diha, kanang ilang mga maayong buhat ba? Kanang pag-alagad nila ni Kristo, kanang ilang pagkamapaubsanon, kanang ilang pagkawalay, kanang pagkadili nila talawan mo sang pulong sa Ginoo, mo na atong sundon. Kanang mga, ang ilang pagka-humility, kanang pagkadili nila talawan mo sangyaw sa pulong sa Ginoo, kanang walay ko kahadlok, mo na imong sundon. Mo na punto diha. Dili kay magpapunggot po kag magpatuyo po kag punggot o di po na mao, panghambog na po na. Kay tungod kay nagpapunggot man tungod kay gipunggutan mas Pablo magpapunggot sa kubi, magpakita sa gus mga tao nga magpapunggot ko so kay tungod kay gisunod ko sa Pablo, di na po na mao. Kay nang hinambog naman ka mga higala. Ang punto lang diha nga ang mga alagad sa Ginoo nagpaubos sila, manimbahon sila kanunay, wala sila ikatalos pagsangyaw sa kamatuuran, ilag yung gisaksihan ang ilang gisangyaw, muna'y atong sundon. Busa dili sayop ang pagsunod sa mga balaang tao. Mismo ang atong Ginoong Hesukristo nagtudlo man ni ana mga higala, no? Mismo ang atong Ginoong Hesukristo nagtudlo man ni ana, og si Hesus mipadayos pag-ingon, busa sultihan ko kamo, pagbaton kamog mga amigo. Wala din dili mga higala. Muna ka ng mga santos mga higala nga naa sa among simbahan. Amo ng mga amigo. No, doon naman may amo ng mga amigo mga igsoon. Busa kay amo man ng mga amigo sila. Dili lang kay among mga amigo. Amo gyud ang mga kauban kay mga Katoliko man pud na sila mga higala. Busa doon ay mga santos nga naa sa among simbahan. No? Nga tungod kay nindot kay kinabuhi, no? Sama ni Senyor San Roque, nindot kay kinabuhi.
paborito ra ba na nako si Senyor San Roque? Kana si Senyor San Roque, paborito kay na nako nga santos. Busa kana si Senyor San Roque, giisip ko na nga akong amigo. Mo na nga pwede ko musampit ni Senyor San Roque. Senyor San Roque, iampo intawon ko. Iampo intawon ko sa Ginoo nga iyang unta kong luwason. Panahon sa akong pagkatulog mo sampit pud ko ni Senyor San Roque. Kaya nga naman, kay giisip naman na akong amigo. Pero wala na ako isipang Diyos. Pero ayaw na ang mga higala nga kami, nagtudlo mi, nga dili nami pa, ayaw na nga kami mga Katoliko, nagtudlo mi, nga dili nami musangpit ni Kristo. O gitudloan na mga tao, nga dili nami musangpit ni Kristo, di na mao. Ang pagsampit atos Ginoo kanunay na. Mao gyud numero 1 natong pagasangpiton si Ginoong Hesukristo, kay wala nay laing ngalan nga gihatag silong sa langit aron kita maluwas, ang ngalan ni Kristo. Wa nay problema, ang numero 1 gyud natong sampito nang ato yung Ginoong Hesukristo. Gani kung kitang mga Katoliko magampo ta manguros ta, ang atong gining gisampit ana ang ato mang Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak ug Espiritu Santo sa ato pa nagsampit na ta sa Ginoo ana. Di ba? Pero dili na sayop kung musunod ta sa mga santos. Kini nga itong igsuon si Archie Anides. Si Anides, ha? Miingon siya, follow Jesus, not Mary, not Ribulto, not Larawan. Sipyat man na. Sayop na. Kanang mo ingon ka, Pastor Anides. Amot, pastor ba ka ni? Kung pastor magani mo, pastor way membro. Ikaw, Anides, kanang imong gitudlo, ayog pamakak sa mga tao. Ayog bakaki ang mga tao. Wa man magtudlo ang Biblia nga si Kristo ray sundon. Walay mabasa sa Biblia nga si Kristo ra ang sundon. Way mabasa ang atong mabasa sa Biblia nga si Kristo mao ang dalan. Watay supak ana nga si Kristo sundon po nato. Pero ayaw butang igra. Si Kristo ra ang sundon. Ayaw pag-ingon ana si Kristo ray sundon kay pamakak man na. Itugaan ang tinuod. Kung doon ako'y mabasa sa Biblia nga dili lang si Kristo ray sundon, pildi ka. Kung doon ako'y mabasa sa Biblia nga dili lang si Kristo mo'y sundon, kanang mga alagad sa Ginoo pwede man po na sundon. Dara mabasa gibalik-balik na gyud nako pagbasa. 1 Korinto 11:1. Busa sundan ninyo ako sama sa gisunod ko si Kristo. Mismo si Pablo nag-ingon sundan ninyo ako. Nya ikaw Pastor Anides ni sunod kang Kristo? Mismo si Pablo gikan Dios ba ni Pablo miingon siya sundan ninyo ako. Busa kanading mga santos, mga alagad sa Ginoo, pwede usab din na nato silang sundon. Dili kay si Kristo ray sundon. Pobre ra kay nang katarungan na nga si Kristo ray sundon. Pobre ra kay imong hibaw-an na nga si Kristo ray imong sundon. Dili lang si Kristo ay sundon, brad. Paminaw mo mga laing reliyon, dili lang si Kristo ray sundon. Pwede po di ay sundon ang mga alagad ni Kristo. Kadtong mga alagad ni Kristo nga nagsunod ni Kristo, pwede to nato silang sundon. Kay si Pablo miingon 1 Korinto 11:1, sundan ninyo ako. Ingon nga ako nagsunod ni Kristo. Nya, pusa wala masayop ang Katoliko kung kami musunod mi ni Maria, musunod mi ni Senyor San Roque, musunod mi mga santos, kay wa man din ay sayop. Di man din na sayop kung musunod ta sa mga balaan. Kaya doon naman tayo example niya na sa Biblia nga si Pablo magani mismo. Si Pablo gani mismo niingon, sundan ninyo ako. Ha? Gaato ko nung gamito ng atong common sense o sentido komon. Gataga man yung tarong nga pangutok. Si Pablo manggani, miingon magani si Pablo nga sundan ninyo ako. Nga si Pablo alagad ra sa Ginoo. Apostol ra si Pablo. Unsa pa kaha si Santa Maria nga inahan jud mismo sa Dios, inahan jud mismo ni Kristo. Kabitay yung utok. Doon naman tayo pangutok nga gihatagan tayo sa Ginoo pangutok. Gamito nato ang atong pangutok kay gihatagan man ta sa Ginoo pangutok. Si Pablo gani nga usa lang ka apostolis ni Kristo, pwede gani nato siyang sundon. Unsa pa kaha si Santa Maria nga inahan Diod mismo sa atong manluluwas nga mao si Kristo. Nya di hino nato sundon si Maria nga pwede man gani sundon si Pablo. Mao na mga higala. Mao na mga igsuon nga kini si
Archie Anides nga grabe kayo siyang mangugat sa iyang wali nga matod pa kuno niya nga si Kristo ra kuno'y sundon dili kuno ng mga santos. Ikaw Pastor Anides, ikaw Archie Anides, wa mo ko kagkasabot unsay santos unsay rebulto. Kay ang imo magungunahuna god, nga imo ngunahuna nagsalimuang, ang imo ngunahuna nagkutaw, nakutaw imo ngunahuna lubog. Wa ka kasabot kay kung maghisgot ang Katolikog santos, ang imo masusi mo ngunahuna rebulto, kahoy, bato, plata, di man na mao. Kasi may gatudlo nimo ana, uy, nga ang bato santos na o ang santos bato. Kasi may gatudlo nimo ana. Kisa may pari katudlo ni mo ana kay pilpilo na kong baba. Ayo ana Pastor Anides. Wala magtudlo ang Santa Iglesia Katolika nga ang santos bato, ang santos kahoy, ang santos plata. Wala magtudlo ang Katoliko ni ana. Ang panudlo sa Katoliko mauni ayog lubuga. Ang panudlo sa Santa Iglesia mauni kung maghisgot ka ni kag santos o balaan, dili na bato, di na rebulto, tao ka na, alagad ka na sa Ginoo, tao ka na nga alagad sa Ginoo, mga tao ka na nga alagad sa Ginoo, nga tuwa na sa langit, kuha ni mo? Muingon gani kag santos, repirido ka na sa usa ka persona, repirido ka na sa tao nga alagad sa Ginoo, namatay tungod sa Ginoo, ug tuwa na sila sa gingharian sa langit. Mao ni mga santos. Basaha ganing pinadayag 8:4-5. Mao nay santos. Pero kani nga tong mga kaigsuonang protestante, kung maghisgot na tag santos, ang ilang masul silang unhona rebulto, kahoy, bato, di man na mao. Wala man itudlos Biblia. Ang gitudlos Biblia ug ang panudlo sa Santa Iglesia, kung maghisgot ganitag santos, pasabot ni ana, tao kana siya nga alagad sa Ginoo, na nagsunod sa Ginoo, nga kana sila gipamatay tungod sa ilang pagsunod sa Ginoo, karon nga tuwa na sila sa langit. Mao ni mga santos. Dili kay ang santos rebulto, santos kahoy, di man na mao. Mao na ikaw Pastor Anides, kamong mga laing reliyon ayaw mo pagpataka. Dili man na mo'y panudlo simbahan. Di man na panudlo sa mong simbahan. Og dili sa na mismo mo'y panudlo sa Biblia. Di ba? Ang pasabot man nila basta basta santos, rebulto na kuno, kahoy na kuno. Una-huna ra na ninyo. Dili na mo'y panudlo sa simbahan. Di ba? Kay ang santos mga higala, pasabot niya na mga alagad ka na sila sa Ginoo nga nagsunod ni Kristo, nga tuwa na sa langit. Basahan ang pinadayag Kapitulo 8, versikulo 4. Dunay mga pag-ampo sa mga santos. Karon kung ang kanang santos, rebulto pa na, priya sa inyong unahuna. Kung maghisgot ang santos, rebulto na. Nganong mabasa mas pinadayag 8:4 ang mga santos nag-ampo dito sa Ginoo. Sa to pa mga buhi gyud ang mga tao kay mga santos nag-ampo gud sa Ginoo. Kay kung bato pa na di man nakampo. Busa masabot ka na mga higala, kung maghisgot ganitang santos, ayaw ibutang sa iyong unahuna, kahoy, bato, rebulto, imahin, di na mao. Lahi ng rebulto, lahi pod ng santos. Di ba? Muna mga higala. Muna, ako lang gitulid ang hunahuna nga nabaliko mga higala. Ako lang gitulid ang panghunahuna sa mga protestante. Ako lang gikurian ang sayop nga hunahuna sa mga protestante. Kay mo mangunay ilang ipatuo, mo mangunay ilang iilad, mo mangunay ilang gamiton pangilad sa mga Katolikong inosente. Ari kuno mo pangilad na mo bi? Tanaw na to, madaba mi na yung pangilad. Ari kuno mo na mo, ari mo diri na mo, tanawon ta. Makailad ba mo na mo? Bisa magbinuntagay pitag debate. Di ta mo atrasan. Muna nga kamong mga laing reliyon, ayaw mo patakag yawit, ayaw mo patakag panudlo kay dili mo na kana silang mga laing reliyon, natural man gyud na mataka na sila panudlo kay laing reliyon god. Piki ko nga simbahan, natural na gyud na sila nga tudlo nagsayop. Pero kamong mga laing reliyon, itug-an niyo ang tinuod. Kung unsay panudlo simbahan Katoliko, itug-an as tinuod.
Itugan. Muna mga igsuon, balikon ko ha, dili sayop ang pagsunod sa mga santos. Kaming mga Katoliko, musunod mig mga santos, dili na sayop. Dili lang kay si Kristo ray sundon, kitang mga Katoliko, pwede po ta musunod sa mga santos. Atong sundon ang ilang mga kinabuhi. Kanang mga life of the saints. Kanang mga kinabuhi sa mga santos. Tungod sa ilang kabuutan, tungod sa ilang pagkamapabsanon, tungod sa ilang pagkamanihimbahon, nahimo silang santos. Sayop ba na kung ato na silang sundon? Tubag di na sayop. Pero para sa mga protestante, sayop man kuno na. Inyo hapon na. Pero kami, doon na mi basihan sa Biblia. Doon na mi basihan sa Biblia. Kay ang Biblia mismo nag-ingon, kung basahon na tong Biblia, mismo si Pablo nag-ingon, busa, sundan ninyo ako, sama nga gisunod ko si Kristo. Busa, kanading mga alagad sa Ginoo, like ni Pablo, niingon si Pablo, sundan ninyo ako, sama nga ako nagsunod ni Kristo. Busa mga higala, nga kanading mga nagsunod ni Kristo, kanading mga tao nga nagsunod ni Kristo, pwede usab din na ninyo silang sundon. Kanang ilang mga kinabuhi ba, sa ilang pagsunod ni Kristo, pwede din na nato silang sundon. Pero kini mga laing reliyon, ang ilang hibawaan, si Kristo ra kuno'y sundon, dili kuno si Maria, di kuno mga santos, mga santa, inyo hapon na, pero kaming mga Katoliko, hugot gyud ang among pagtuo, nga kanang mga laing reliyon, hugot gyud ang among pagtuo, nga kanang mga santos, kana sila mahal ng Birhen Maria, pwede gyud na namo silang sundon. Kay kana ding mga alagad sa Ginoo, pwede din na nimo silang sundon. Like ni Pablo mga higala. Nga niingon si Pablo, sundan ninyo ako. Ingon nga nagsunod ako ni Kristo. Busa, dili sayop kung magsunod kami sa mga santos. Dili sayop kung musunod mi ni Pablo. Dili sayop kung musunod mi ni Pedro Calungsod. Sama ni Bishop Teofilo Camumot. Umaabot nga santosonon si Bishop Teofilo Camumot. Tanawa iyang kinabuhi. Basaha gud na ang iyang life, no? Basaha gud na ang iyang kinabuhi ni Teofilo Camumot. Grabe kay ka mahinatagon. Grabe kay ka mahigugmaon sa mga pobre. Nya di na nimo sundon. Asa man ka mosunod? Adto ka mosunod sa mga bugoy nga tao? Ayaw ana. Dili sayop kung mosunod ta sa mga santos. Dili sayop kung mosunod ta sa mga lakang sa mga santos. Nya brad, si Kristo may dalan. Sakto pitaw na. Si Kristo pitang dalan. Paingon sa langit. Kung kita mamatay ta, si Kristo jud atong agian. Sa di pa ta makasud og langit, watay supak niya na. Paingon, kung kita paingon na ta sa langit, si Kristo atong agian. Wa mamimingon nga sa hindi kamatay namo ang among agian, sila Pedro Calungsod, si Mama Mary, di man na mao. Wa may panudlong Katoliko niya na. Tinuod man na nga kung sa di pa ta kasud og langit, ang ato yung agian si Kristo gyud. Kay siya may niingon na nga ako ang dalan kamatuorang kinabuhi, sakto na. Pero sayo po ng inyong giingon nga dili na pwede mo sunod sa mga santos. Sayo po na. Kaya doon na ba'y mabasa sa Biblia nga ningos Pablo, sundan ninyo ako. Nyas Pablo, dito santos. Alagad ko to sa Ginoo. Namatay ko to tungod sa Ginoo, gipunggutan sa tungod sa Ginoo niya dito santos. Mo na mga higala, kitang mga Katoliko, wag yun ta masayop ha sa atong pagsunod sa mga santos. No? Kitang mga Katoliko, dapat daghan matag mga santos. Kinahanglan mangita pud tag kanang mga paborito natong mga santos, no? Atong pangitaon, example baron, paborito baron ninyo si Pedro Calungsod, si San Lorenzo Luis baron, no, paborito ninyo, o si Santa Teresa de Avila baron, inyo nang paborito. Pwede na sila mga higala, mao nay atong mga amigo, ato na silang amiguhon. Muna nga panahon sa atong mga pag-ampo, ato kana silang pangsangpiton. Kay tungod kay na sila mga higala, makatabang kaayo na sila mga igsuon. Kay ang atong Ginoong Hesukristo mga higala nagtudlo usab ni ana, no? Sa Lucas 16:9, ako ning balik og basa mga higala sa di pa ta mahuman. Sa Lucas 16:9 nag-ingon dinhi mga higala. Ug ako mag-ingon nganha kaninyo paghimo nganha sa inyong kaugalingon og mga higala sa bahandi sa dili pagkamatarong. Sa dili is pagkamatarong aron nga sa diha kamo mapakya sila modawat kay ngadto sa walay katapusang mga puloy-anan. Balikon ako mga higala. Ug ako magaingon nganha kaninyo paghimo nganha sa inyong kaugalingon og mga higala sa bahandi
sa dili pagkamatarong. Aron nga sa dihang kamo mapakyas, sila mudawat kaninyo ngadto sa walay katapusang mga puloy-anan. Sa ato pa mga higala, sa kani nga teksto ang makuha nato niini nga matud pa ni Kristo nga magbaton daw ta og mga higala. Magbaton daw ta og mga amigo. Mangita tag mga amigo. No? Aron kung mapakyas ta na ining kalibutan ha. Sila, kinsa ning sila katong mga amigo nimo. Kining mga santos sila mudawat kaninyo ngadto sa walay katapusang mga puloy-anan. Sa to pa kini ding mga higala nga giingon ni Kristo. Kining giingon dinhi nga pagbaton kamog mga higala aron kung mapakyas kamo ning kalibutan na sila kanang mga amigo nimo mudawat na nimo ngadto sa gingharian nga walay katapusan. Sa to pa mga santos gyud na ang gipasabot biya. Busa dili day sayop kung kitang mga Katoliko mangita tag mga higala natong mga santos dito sa langit. Muna kanang mga santos Pedro Calungsod, San Lorenzo Luis, kanang mga uban pang mga santos nga matay na mga higala, doon naman na sila kalag. Ang ilang kalag naa naman sa langit. Mabasa man sa Biblia nga ang mga kalag sa santos nakita ni Juan dito sa langit mga higala. Naa na gyud mga kalag sa mga santos nga naa sa langit. Nya unsay giingon ni Kristo? Lucas 16:9. Giingon gyud dito mga higala, pagbaton, pangita kamog mga amigo nga naa sa langit. Kay kung puhon, mga matay na mo sa kalibutan, mapakyas mo sa kalibutan, ang imong mga amigo mudawat dito sa langit. Dawaton ka sa imong mga amigo dito sa langit. Sa to pa mga santos yung ipasabot niya na. Kay niingon ko dito, og sila magadawat kanimo sa kinabuhing walay katapusan. Sa to pa, dito sa langit mga higala, kay daghan namang mga santos sa langit, mangita tag mga idol, mga paborito na tong mga santos. Sama ni Pedro Calungsod nga tuwa na sa langit. Kita day ka brad nga nanas Pedro Calungsod sa langit. Bisag wa ko kita pero mabasa mas Biblia nga ang mga balaan nga naa na sa langit mga higala nakita mga igsoon. Nakita ni Juan ang mga balaang tao mga higala nga naa sa langit. No, muna nga kanang mga santos mga higala nga naa na sa langit, ato na silang himuon nga mga amigo. Kay kana sila mga higala mutabang kana sila kanato mga igsoon. Pero wala magtudlo ang Santa Iglesia Katolika nga dili na ta pwede magampo ni Kristo. Numero 1 na natong sangpiton kay ang atong Ginoong Hesukristo mao kana nga atong manunubos. Ginoo kana mao kana numero 1 natong sangpiton sa atong pagampo. Pero kay kita makasasala man kay ta, dautan man ta, dapat jud ta mudangop sa tag mga santos. Magpatabang sa ta dili kay mahimo nga mo direct to God jud ta sama sa gibuhat sa mga laing reliyon nga direct to God. Direct to God bitaw nya kasiguro kang gidungog imong pagampo. Kay naara man sa Biblia sa Juan 9:31 nga ang pagampo sa mga dautan dili pamation sa Ginoo. Ang pagampo sa mga makasala dili pamation, dili dunggon sa Ginoo. Nya kinsa mo kamo mga protestante, di mo mga makasasala, di mo mga dautan. Kami mga Katoliko giangko na namo nga kami mga dautan mi, mga makasasala pod mi, kay wala may perpektong tao. Nya naa man as Juan 9:31, Proverbio 15:8-29 nga ang usa ka tawo nga magampo kung ang tawog dautan, ang tawo makasasala, magampo ngadto sa Ginoo, dili siya pamation, dili siya dunggon sa Ginoo. Busa kay kami mga Katoliko makasasala mami di mami perpekto nya naa man sa Biblia ang Biblia di man gyud na mamakak mo na nga kami mga Katoliko dili mi mangahas pagdiriktas Ginoo kay ang Ginoo mismo mga higala siya gyud mo'y namulong ni ana nga ang usa ka taong dautan o ang tawo nga makasala magampo kanako dili nako pamation ang iyang pagampo. Mao na nga kami mga Katoliko kay makasala mami dili mami perpekto, dili mi mangahas pag direct sa Ginoo. Di mi priyas mga laing reliyon nga mga feeling tarong, feeling balaan. Muna kami mga Katoliko dili mami perpekto. Dautan mami makasama sad mi. Muna wa mi mangahas pag direktas ginugampo. Muna nangayo migtabang, nangayo mig mga daghan mig gipang sangpit, nangayo migtabang sa mga santos
mga balaang tao, kay kana sila mga higala, mutabang manan nimo sila, kay kana sila suod naman kaayo na sila sa Ginoo, tuwa naman na sila sa langit. Muna nga mga migtabang sa mga santos. Kay tungod sa ilang kasuod sa Ginoo. Sama ni Mama Miri ba, kay kanas Mama Miri, grabe kanas Mama Miri mga higala, tuo lang mga igsoon. Tuo lang jud mo, kanas Mama Miri, mao ni pinakasuod, mao ni pinakasikit sa Ginoo. Kanang mga santos, sikit man na sila sa Ginoo, no? Kanang mga santos, mga santa, pero ang pinakasikit sa tanang sikit jud sa Ginoo, kana as Mama Miri, kana si Blessed Virgin Mary, mo o jud nay pinakasikit sa tanan mga higala. Siya ay pinakasikit sa tanang mga santos, nga sikit kay siya sa Ginoo mga higala, kana as Mama Miri. Mo nay numero 1 natong sangpiton, kana si Blessed Virgin Mary. Kay kana as Mama Miri mga higala, doon na siya special pitaw kayo nga kana pitong kasuod sa Ginoo, kay siya ra mong gihimong inahan sa manunubos. Kana mga ubang mga santos wa man na mahimong inahan sa manunubos, kini ra gyud si Birhen Maria mao gyud ni siya pinaka doon na gyud siya talagsaon o special kayong kasuod sa Ginoo, kay siya ra mong inahimong inahan sa manunubos, siya ra mong inahimong inahan sa Dios nga nagpakatao. Muna kana si Maria mao na siya balaan nga pinakasikit sa tanang mga santos mga higala. Kanang mga santos sikit man po na sa Ginoo, suod man po na sa Ginoo, pero ang pinakasuod sa tanang santos mga higala, pinakasuod jud kayo sa Ginoo, kana si Blessed Virgin Mary. Kana si Blessed Virgin Mary, kana si mahal na Birhen Maria. Mao na mga isuon, mao ni rason ngano kaming mga Katoliko mangayo mig tabang sa mga santos. Pedro kalungsod, iampo mo kami. Pedro Apostol, iampo mo kami. San Pablo, iampo mo kami. Dili din na siya sayop mga higala, kay nagpatabang ta anak nila mga igsuon, kay tungod kay kana sila mga higala amigo kanang suod na kay na sila sa Ginoo, naana na sila sa langit. Muna kay kita mga Katoliko makasala man ta, di man ta perpekto, dili ta mangahas pagdirikta sa Ginoo, ha? Di ta na sundo ng mga laing reliyon, kay wa man siguro gidungog bas Ginoo ang ilang pagampo. Mangayo ta sa mga santos. Kay naaman din na sila sa Biblia, naam din na sa Biblia mga higala, no? Nga kaniding pagsampit nato sa mga santos, naa tay examples Biblia niya na. Sa Job 42:8, nga dunay tulo ka higala ni Job, si Eliphaz, Bildad ug si Sopar. Tulo ni kahigala ni Job, kini tulo ni ka mga amigo ni Job. Nagampo sila sa Ginoo, duna sila gipangayo sa Ginoo. Pero ang Ginoo mingon, dili ko pamation ang inyong pagampo. Kanang inyong gipangayo, dili ko na ihatag, dili ko mamati sa inyong pagampo. Adtua si Job, dangop mo nga to kang Job. Paghalad mo mga turong baka dito kang Job, dangop mo nga to kang Job. Og si Job, magampo diri kanako para ninyo. Og ang inyong gipangayo, akong ihatag, dili tungod kaninyo. Tungod ni Job nga usa ka balaan nga tao. Tanawara, usa makuha na to niya ng teksto ha. Nga dunay tulo ka higala ni Job, tulo ka amigo ni Job nga nagampos Ginoo, pero ang ilang pagampo wala gihatag, wala gidungog sa Ginoo. Gibadlong sila sa Ginoo, ayaw mo ningon ng Ginoo nga kanang inyong gipangayo, kanang inyong pagampo, di na nakong pamation, di ko na dunggon. Dangop mo nga to kang Job. Adto si Job. Og si Job magampo alang kaninyo. Magampo si Job alang kaninyo diri kanako, o kanang inyong gipangayo ako nang ihatag, dili tungod ninyo, tungod ni Job nga usa ka tawong balaan. Inana mga igsuon, inana ang roles sa mga santos, nga ang mga santos inana ang ilang mga roles, no? Ang ilang kuan mga higala nga kana sila mga higala mo unay tigtabang nato og mga tigtabang natug ampo. Kanang mga santos mo ni tigtabang natug ampo. Muna nga sangpiton usab na natong mga santos mga higala, kay makatabang kay na sila mga higala, no? Kay ang pagampo sa taong balaan dako kay kahimuan, dako kay gamit ang pagampo sa taong balaan. Muna epektibo kay ang pagampo sa taong balaan. Muna nga mudangop tas mga balaan, kay kanang ilang pagampo epektibo kayo. Ang pagampo sa taong nga santos, ang pagampo sa taong balaan, dako kay kahimuan. Mabasa na sa Santiago Kapitulo 5, versikulo 15 ngadto sa 16. Balikon ko, Santiago 5,
15:16, ang pagampo sa usa ka taong balaan dako kay kahimuan mga higala. Muna nga kitang mga Katoliko mudangop jud tag mga balaan kay kana ilang mga pagampo epektibo kayo dako kay kahimuan. Muna atong sangpito na sila mga higala. No? Muna mga igsoon, muna rason ngano kitang mga Katoliko mosangpit og magampo tas mga santos. Ug dili pud na sayop ang pagampo sa mga santos. Okay mga higala, niya wala mang gyutay oras nya tagbo na lang tapuhon ning atong programa katinawas pagtuong Katoliko. Sundi ko niyo kanunay mga higala kay kutob sa tong mahimo mag-live jud ta kanunay. No, sundi ko kanunay mga higala unya sa di pa ta mahuman ato sa ning greetings kining nagtan-aw nato karon. Okay, maayong pagtan-aw ni Wilson Sadio Sari, no? Maayong pagtan-aw nimo Brad Wilson. Walay puas ang imong pagtan-aw, kanunay lang Brad, no? Kanunay lang jud sunod nako. Nya kining mga teksto nga akong kining mga teksto nga akong gipanglatag, kining mga teksto nga akong gipangsulti, isuwat lang Brad, no? Magprograma gani ko pag andam jud og bulpin o papel, no? Aron matali, aron masulat nimo ang mga teksto nga mga importanteng mga teksto Brad Wilson nga magamit kayo nimo mga higal Brad Wilson sa imong pag sangyaw og sa pag kanang makaatbang kag mga laing reliyon gamit kay nimo Brad Wilson, no? Muna mo magprograma ko pag andam yung bulpin o papel kay isuwat ang mga teksto nga akong gipang sulti, no? Kay para dili ka kalimot ba, no? Kay kini atong utok dali ra kay kalimot, no? Mas maayo isuwat jud. Nya maayong pagtan-aw ni Jerly Cabanes Fuentes. Salamat Jerly Cabanes Fuentes sa imong pagtan-aw. Wilson sa Diosari matod pa niya maayong gabi bro ug maayong pagpamati nako diri bro. Okay. Salamat Brad nga namati ka na naminaw ka sa akong programa. Jason Sian Tadlas Ruman. Salamat Brad Jason sa imong pagtan-aw. Arjan Abastillas Lausa, maayong pagtan-aw Brad. O labi na ni Brad Archie, no? Salamat Brad Archie, may gabi. Risti Balos Caronino. Salamat bro, Risti. Salamat sa imong pagpahibaw nga pagganina sa gidi ko yaw-yaw wa di ay sound, no? Kuyaw dito kung taas pa to akong wali. Sa gidi ko yaw-yaw nya wa di madungog ang akong tingog. Wa gapoy pos. Brad Herms Luina taga Kalbayog Samar. Salamat Brad Herms Luina sa imong pagsunod kanunay kanako sa akong programa. Albert Sakabin, salamat sa imong pagtan-aw Albert Sakabin. Div Diaz, Brad Div Diaz, kumusta? Maayong gabi Brad Div Diaz. Salamat sa imong pagtan-aw. Kini si Brad Div Diaz usa ni siya ka kanhing Islam. Sawa pa siya ma-Islam, usa ni siya ka pari, dili siya pari sa Roman Catholic. Pari ni siya sa usa to imong asa ka na pari Brad Div Diaz, no? Asa ko anday sa Mississippi Apostolic Catholic Church, no? Dili ni siya Katoliko Romano, kundi Apostolic Catholic Church is Catholic Church in the Philippines, no? ECCP. Unya miguwa ni siya sa pagkapari sa ECCP na himong Islam. Nahimo ni siyang Islam unya karon nahimo og hingpit na gyud nagpasakop na gyud siya sa matuod na iglesia nga tinukod sa atong Ginoong Hesukristo mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Maayong gabi Brad Div Diaz. RG Mahinay, salamat sa imong pagtan-aw Brad RG Mahinay. Carlo Rison, no? Amin Brad. Salamat sangay sa imong pagtan-aw, sangay. Carlo Rison, kita tapuhon sangay ha. Matod pang Carlo Rison pa shout out bro. Maayong gabi Brad Carlo Rison. Dante de la Cruz. Gisunod man kaha si Kristo ninyo gadap si Kristo og larawan. Ato yan ang hisgutan ha. Pasensya kay mga higala kay kining atong tema mga higala dili man to nimo atong tema. Ako na ra ba tong na-post ang tema ra ba nato? Maghisgot unta ta mahitungod sa tinuod nga larawan jud ni Kristo, no? Kay mao ra ba ni sagad nga atakihon sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko? Kung tinuod ba gyud ning larawan
Kristo kanang naa sa inyong simbahan, maubag yun ang naong jud ni Kristo, maubag yun ang kanang larawan ni Kristo, maubag yun na iyang naong. Okay ha? Ato nang hisgutan niya. Puhon ha, puhon. Mo na ba ta na ang akong gi-post na ba? Pero pasensya kay mga higala, medyo nausab mga igsoon kay makatrigger man gud ning kining walis mga laing reliyon nga si Kristo ra kuno isundo dili ang mga santos. Mao ni kini dayon akong gitapik. Kay mao ba ni sagarang atakihon pud sa mga laing reliyon. Okay? Archie Añedes, salamat sa pagtanaw Archie Añedes, og labi na ni Hara Honel, salamat sa pagtanaw. Dante de la Cruz, si Kristo nanguros, oy ngano pa kruson man nimos Kristo. Ngano pa panguroson man nimos Kristo nga si Kristo Ginoo man? Ang Ginoo imo nang papanguroson? Siya na gipasidunggan mismo sa cross unya imong papanguroson, sayop man nga pangutana uy. Ang Ginoo mismo imong papanguroson, kita mo'y angay manguros. Kay kita nga mga alagad sa Ginoo, mga nagsunod ni Kristo, kita angay manguros. No? Kita angay manguros. Tingnan mangutana ka, mga apostoles nanguros. Ang litra po litra dita kabasa niya na, ikaw nasa kay mabasa sa Biblia nga mga apostoles wa manguros. May basahe kuno ko litra po litra nga nag-ingon nga mga apostoles wala manguros. Doon na po kay mabasa. Oh. Pero ang among pagtulunan mahitungos pagpanguros na Diyos Biblia. Kini among pagpanguros na as Biblia. Okay? Apir Pagusan, shout out pro. Oh, salamat Apir Pagusan manggabi. Si Pablo nanguros. Oh, matud pa niya si Pablo nanguros ba? Oh. Litra por litra, kung mangita kag litra por litra o di kita kabasa niya na. Pero doon na po kayo mabasa sa Biblia nga nag-ingon dito nga si Pablo wa manguros. Doon na po kayo mabasa. Awas kayo mabasa, tablat ha. Una nga, ang gusto manggunin mga laing reliyon, basahon ba nga, Pablo ba nanguros? Mga apostoles nanguros ka ng ana ba sa nga samahan sa Santo, dili mo na nimo makita sa Biblia. Oy, kay ang Biblia, dili mo na salida, di mo na TV nga makita nimo nga mga apostoles nag-ingon ana o, sa nga samahan sa ana sa Santo, di mo na nimo makita ang aksyon ana, kay kaning Biblia, igo raman ta nagbasa ani, di man ni nato makita. May untag ang Biblia salida nga matan-aw nimo nga anang mga apostoles ana, sa nga samahan sa ana sa Santo. Sayop man nga pangutanas Pablo nanguros. Sa may gusto nimo tan-awon nimo basahon nimo unsa man tan-awon nimo sa Biblia nga ni Anas Pablo sa kasamahan sa Anas Santo. Sa may tan-awon nimo sa Biblia TV nga matan-aw nimo nga nag-Anas Pablo. Mao na siya. Litra por litra di ta kabasa niya na. Pero doon na pud kay mabasa sa Biblia nga si Pablo wa manguros. Doon na pud kay mabasa. Wa sa kay mabasa ana, tablat ana. Pero doon na may mabasihan sa Biblia nga kini among pagpanguros na agyud sa Bible. Kini